back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Pila na kagalon ang gasolina. Sabi galon kami ko nomloy. Sabi. Nangatuog na sila. Ngit-ngit na kayo. Ayaw mo paturagas ha. Kinahanglan hapsay. Kinahanglan nga inigdilaab aning baya. Wa nata din eh. Alright. Sige. Isariyap ang tanang gasolina sa bahay sa mga Di Castro. Plihop! Ilipot na to. Kaya mo ang gasolina ng bay. Ay, Usa man. mana oy. Ano wa pa man ninyo dagkuti? Like agad minimo. Lamian ninyo pamusilon, uy! Dagkuti na ninyo! Sige. Nagutan ko. Kinahanglan inig sila o ba? Wa na'y tao nga makita din sa gawas bahay, ha? Okay. Muna ko gawas. Dagkuti na ninyo! Lagi. Ilapay na simulator. Nadagal sa kapos. Sige, ilapay na. Yun. Ikatay na kayo libot sa bahay. Babayin sila yan sa sauce bahay. Babayin sila. Uy, babayin sila. Ubla. Tay. Bilaw na tayo, Roy. Bilaw. Manawag ko. Thunder! Flash! Okay na, may. Okay. All in mo. Out. Thunder. Nasilaw na ba yung may, Roy? Wala. Nasilaw. Nakadumugmug siya, git. May nadulo siya sa taon. Iro na ul. Bastos di mong bugsoy. Gipaliman lang nimo ang bastos. Unsa to? Iro ba? Nag-ul-ul ba? Bastos yun lagi. Kamao di mo ulol ang iro. Tao noon, kamao anak bogs. Sere ninyong bultan. Sila si Atoy, nagsunod na to. Nagsunod, Roy. Mapagod yun ang inahan sa NPA anang kayo ha. Ikadit ang dagan, anibi. Wadag yun, tinagod ba siya mga kayo na, Roy? Si Yolanda town! Yolanda! Ito ko tao, nakita naman ako ganyan kilom-kilom si Yolanda nga. Namispis siya yung matanong. Dugay ay pos bumbiro, ay, mabot ang siya matyaw, ay, ugdal mga bahay tao, pahinga, pahinga. Ay, tapuhan taon! Ako lang masod. Dinhilang mo. Sir. Kunya. Okay na, sir. Ano order Oh, sir. Say okay na, sir. Pagkakaroon, sir. Padung na sa pagkaugdaw ang bahay. Sigurado mong tuwa sa sud ang inahan sa NPA? Sigurado, sir. Mubuto ang dugan ni Mary kung mahibawan niyang napaig ang utrong inahan na komunista.
Unsay gusto ninyong premyo, Loy? Ikaw, sir. Bahala ka, God. Suroy mo dito sa ilang bilya, tambok. Agoy! Lumiya ko na, sir. Wilaya tambok man yun. Inga ang tambok nga gusto mo magpalami sa inyong mga binuhi. Ipalista lang niya ang inyong maagi dito. Oh, unyag dili mo to ko, sir. Patawag lang niya nako. Ato sa bahay patawag ka. Mupaulay na ko. Human ko muhapit silang Yolanda. Yoho! Ha! Miyar pag mga binuhian ng tambok, uy! Mga chubby kayo! Ha! Lami kayong mga lubotski. Ano? Ato na, sir. Layas! Ha! Basta ha! Napaig na ron si Yolanda. Paig na lagi, sir. Paig na paig. Ato na, Ang lami gid ani. Kung magmarsyalo na gyud si FM, bantay gid bitaw mo unya namo. Naugdaw kita ang bahay ni Yolanda, oy. Sir, ang tagiya tao na si Yolanda. May kauban sa siya katabang din, eh. Magsusay pa miyan oy. Siya na mong patay ng lawas. Lagi si Yolanda. Dapat lagi supay. Taon sa kong bayo. Anak yun eh. May ang kaman yung taon ka di haman na Ang bahay nga kabilin sa akong bana. Naog daw is daw. Naugdaw gyud ay. Tinuod gyud ay naugdaw gyud ha. Maayra. Maggamit gyud ang pagka-membro nako sa dramatic guild sa eskwelahan kaniadto. Usa man ay nasusulog. Ngano nasunog ang taon kining bahay ni Ma'am Yuli? Ay, wami may bao, sir. Maulay among namatbunan nga mihayag ang palibot. Nga init kayo. Kinuo ko. Sus, pagtanaw na mo. Bahay man di ni Yolanda. Dali na kayong midako ang kayo. Wala mo matabang tao. Ay, Unya. Si Ma'am Yolanda yung taon. sus, sir. Nagtubi ang gudbi nga. Lakip si Yolanda. Napaig. Paigod. Unsa? Napaig. Pasabot niya pasabot. Sus! Nakalitan mo, sir. Kay miabot mo si Yolanda kuyog isuping. Doon gawin ka na. Doon ka na kung magbanday ko mapapil. Timong kog! Hain na sila karon. Niya si Kernel Runa. Naipaw ko. Ma'am Yolanda, nawahi ko. Nakatuog magugos sa dihang nakabati ko sa balita sa nahitabo din. May ganit taon kay wa ka maapil og kasunog, Ma'am Yolanda. Nakaingon bitaw ko karon nga nakakita ni mo, sir. Nga nabaw ang tao nga may utok ining pagpanggukod o pagpanglutos tao na. Ikaw ka, Colonel Ronald Joaquin sa militar. Unsa imong gipati karon? Nga buhi man di ay ko ug wa maapil og kasunog sa kumpay. Dili mahulagway ang imong kapungot, no? Namasangil ka? Dili ko di pasangil ako. Nakigsulti ko karon sa tao nga mo'y utok ning nahitabo karon sa akong bahay. And that's it, everyone. Stay
tuned for the next episodes. Bye!